Mga higala, kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Kini usab ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Uban usab sa akong kauban nga magwawali o ebangelista niya usab karon o akong mga pagpangumustahan lang no sa tanan nga mga kaigsuunan nga nagpatalinghog o naglantaw ning programa karon sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ug ako na lang mga pagpangumusta gahapon diha sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, uban usab sa tanan nga mga magwali ug uban usab sa mga chapter president o iyon usab sa tanan nga mga secretaries o sa tanan gayud nga mga kaigsuunan. Kumusta kaninyong tanan? Purot general na lang ang atong oras tungod kay bilinhon kayo nga makasulod kita sa ato ang inunta mga tema karon nga kahaponon. O ihatag ko kamo sa ako pang kauban magpaila. Sab kanyo kamatuoran mga kamotoran nga pros lamang nakasulat sa Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili supak sa Biblia, kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. Og sa kumusta na lang sa tanan no nga mga kaigsunan nga nagsunod nining maong programa bago kini nga oras nato karon Brad Cesar, alas 2 hangtod sa alas 2:30 kita magsugod sa adlaw gyapon nga Domingo. May kanang ato kining i-acknowledge pirmi kay bag-o pa ni nga oras nga atong nakuha. Og aron sa dili malangan ihatag ko, ibalik ko ni Brad Cesar aron paghisgot sa tema karong hapon no. Ang ato karon paghisgotan Brad Samuel maong ang ato ang minahal man ni nato no kaning ato ang igsuon si Brother Aquilino Valencia. Ato man gyud ning suod kaayo kauban nato ni siya nga ministro ug dugay siya nga nag-alagad sa Philippine Benevolent Christian Missionaries. Imagine ka 1977 siya no na membro. Taas gyud ang iyahang pagpanalipod sa pagtulunan sa PBCM o kana dako na to nga kalipay tungod kay siya nagmalasakit sa pagpadayag sa pagtulunan sa PBCM. Uban usab sa kang Reverend nga diin si Reverend mao nagtudlo kanato Brad Samuel no sa mga sitas, dili nato ikalimod ang tanan nga mga sitas nato Brad Samuel o bisan pa sa gigamit ni Brad Valencia gikan kana sa kang Reverend ang uban no halos tanan gyud Brad Cesar. Oo, nanalay gamay sab nga iyang kay Sir Birin mo may naningkamot para magpaligon usab ang atong doktrina ubos sa pagpanalangin usab ni Master ngadto kang Reverend. O karon nakurat kita Brad Samuel sa gibuhat sa ato ang usa ka igsuon nga si Brother Aquilino Valencia. Dako man kita og tinguha unta Brad Samuel no nga mabalik siya sa ato ang grupo sa pagkamagwawali apan subo kayo nga palandungon taliwala sa ato ang mga gihimo nga mga pagpasabot magdumili magyud siya so iyasad ng katungod. Unya mo kana karon nga dako gyud kayo ang ato paghikurat Brad Samuel no sa ato ang igsuon si Aquilino Valencia nga dugay gyud natong uban-uban sa radyo sa unang kapanahunan din sa siyudad sa Sugbo dito sa Cagayan de Oro sa DXKO o ingon na sab sa DXKO. Mo na nga dako kayo og kurat kita nganong ingon ini karon ang iyang gihimo. Unya maingon siya sa iyaha pang pamahayag Brad Valencia no. Ayaw lang ikasakit kay kini ato maumala ang pagpadayag kay sa imong bahin usab nagpadayag masagka sa ato ang Chief Executive Vice President nga dako kita og utang kababoton sa atong Reverend no tungod sa pagtudlo gyud niya sa kaalam sa Biblia tungod kay wa may lain nga gihatagan sa kaalam sa Biblia mauman si Reverend Brad Samuel o dili na lang nato ingnon talugar nga pakaron ingnon ba. Pero kay kana nahuna man na ni Brad Valencia so iya sad na so para nato dili gyud ingon ta nga ato siyang sawayon tungod kay imagine ka Brad Samuel no maghisgot lang ko og gamay no dahil hatag sad nako nimo ang microphone. Imagine ka kung sa ang pagpangga ni Master sa ato ang igsuon no
sa tanan nga mga alagad niya bisan pagani sa iyang anak nga si Reverend. Grabe ang pagpangga ni Master sa iyang anak. Matod magali ni Master nga pinangga tabaya kaloy, mao nga subo kayong palandungon nga gihimo na may noong yawa sa ato ang igsuon Aquilino Valencia, pati pagani kita Brad Samuel no, biktima gihapon nga kita yawa na kuno. Ug ang atong amahan mao si Reverend. Kurat kita na ana Brad Samuel, bisan pataliwala lugar nga wala siya mga ebidensya nga nahimot ang yawa tungod balang kay kita naa sa kiliran ni Reverend, kita nagsunod sa iyang mga pamaagi o pamalaod pinagi sa mga doktrina ni Master. Mao nga giapil ta niya sa pagkayawa, pero okay lang na kay iya man ang katungod, wala man ta masakit ni ana kay kamao mas ta motubag lugar sa ni anang bahina. Karon Brad Samuel no, tagaan ka nako og tag 10 minutes lang ta Brad Samuel tungod kay ang atong oras 30 minutos raman ning taon ni no, pero manghinaot ta Brad Samuel nga basin madugangan pa nato ni. O karon ning sinyas man ka nga padayon bo tagaan ta lang po ka unyag mga 15 minutos no. Karon kabahin lugar sa atong igsuon Aquilino Valencia. Ang tinuod lang mga igsuon no, ug tigpaminawan. Sa una, sa dinhi kami sa Cebu, uban ni Reverend, niadto mi sa balay ni Richard Castañares para lang yun nga mauli si Brad Valencia ug si Reverend ug gani pa man Brad Samuel alang sa kasayuran sa tanan ning adto mi didto sa Naga, sa Tuya Naga kay si Brad Valencia naa mas Naga nagpuyo mo to ning adto gid mi ni Reverend uban ni Richard Castañares para lang gud nga mauli ang maayong kabubuton tali ni Reverend ug kang Aquilino Valencia apan subo kay palandungon kay matud pagali ni Reverend nga bisan pagmuluhod ko sa atubangan ni Brad Valencia ang kuno nako ug pananglitan man og naa ko sala ang kuno nako na para lang gid mauli ang among kabubuton. Pero sa diha nga niadto Miss Naga ug siya nakahibalo ming-ipsot siya naglikay siya ni Reverend. So dili nato ingnon nga si Reverend sad-an kay nganuman si Reverend dako kayog uyamot nga mag-uli gyud sila ni Brad Valencia no. Gani pa man kining bag-o lang sa politika ako galing inas Reverend nga Reverend. Unsa may maayo nga padaganon nato na si Brother Aquilino Valencia o si Bradane ni ingon ni Reverend nga o sige ina nga padaganon nako na sila pero mao gapon subo gapon nga plandungon nga di gyud sila makigiusa ni Reverend. So dili nato masayop nga umiingon sila nga si Reverend way nada nga pagkatao. Pagkalider. Oo, way nada nga pagkatao. Taliwala nga nagpaubos na si Reverend sa iyahang kaugalingon para lang yun mauli. Pero kining mga tawhana mo magdumili sa inunta sa pagpakigiusa diha sa pagtulunan sa atong magtutudlo Divine Master Tomas A. Eugenio Sr. Unya, imagine ka unsa ang pagpanamastama sa atong igsuon ni Aquilino Valencia. Matud pa niya nga ang wali daw ni Reverend black and white. Dunay tinuod, duna po'y sayop. Unya, unsa pa'y giingon pa niya, gilimbungan muloy ang mga katawhan. Ha? Imagine ka na para na mo no, sakit na para sa among kugalingon kay wala man maglimbong si Reverend sa pagpamatuod sa doktrina. Biblikal man ang gigamit ni Reverend. Ha? Nanong ingon man si Brad Valencia nga gilimbungan muloy ang mga katawhan. Unya, unsa pa? Ikaw nagsalig ka, nagpatuo ka nga may laki kas Biblia. Mga igsuon, si Reverend wala gyud ingon nga may laki sa Biblia. Hinoon kini si Brad Valencia, mao kini siya ang may laki sa Biblia kay ngano man gikurhian niya ang mga sitas nga gigamit ni Reverend. Karon kinsa man ang may laki sa Biblia? So siya. Kay anong kurhian man nimo si Reverend sa iyahang pagpasabot sa Biblia. Unya dayon moingon siya nga nang hambog ka nga may laki kas Biblia. Wa si Reverend mo angkon ana.
ikaw klaro kayo sa imong sinultihan nga ikaw maoy manlaki sa Biblia kay imo gong gikurian si Reverend kalabot sa paghubad sa Biblia na anang pinadayag. Ha? Tinuod ka na, Brad Ha? Cesar? Bisag sa tinuod lang, Brad Cesar, no? O mo hatag og gamay lang Sige yun daw. kayo, no? Sa tinuod lang giskutan, Brad Cesar, ni Brad Valencia, iyang giakusahan si Reverend nga nagpakamaing laki sa Biblia. Sa tinuod lang, ha? Brad Aquilino Valenciano, ayaw lang og ikalain kay nga Dili ka sakit niya, no? Kani Siya nga mo, ang kamasad siya. pinsa ni para kang Reverend kay bisag kanusa pa si Reverend wala gyud mingon nga maing laki ko. Kita lang nakasabot nagsunod niya nga maayo siya sa Biblia. Gani adminitado gani si Master. Di ba? Sa dihang ni at nahitabo ang debates ni atong unang panahon diya sa Cagayan Commander Lahi. nila ni Cyrus Hisulga. Oo, sa kang Commander Lahi. O nila ni Commander Lahi. O sa Iglesia ni Cristo ni sa- Manalo. Sa Iglesia ni Manalo pikyon. O sa gingon ni Master, wala pa'y tao nga nakapildi o makapildi sa akong mga magwawali. Di ba? Tinuod. Ani si Master, aminado si Master nga maayo nga si Reverend tungod kay matod pa ni Master si Reverend gipuno ko sa langit nun nga kaalam. Busa maayo siya kay ikaw na malay ingon karon nga dili na maayo pero sa una naibalo ko nga nibilib ka ni Reverend karon na lang nga nasilo ka mo na sa laktod nga pagkonsulta Tungod sa eleksyon. tungod lang sa mga buta nga wa ba nimo hisab tiki ba nga imo nang gipakadaon si Reverend Gidaon, no? ha gidaon na nimo si Reverend imbis siya mo'y nagbudlay Nagtudlo, nagpamarog sa doktrina para ang atong doktrina maligon ubos sa pagpaliw ni Master unsa baka nga imo naman inong gidaon ikaw man oy estudyante nga imong gisungag ang imong professor ha muna diya kay busa inaot pa ta kay nga kanang makasabot ka kaning amo dili man niingon nga kanang Nasuko ka. minimo pero naiubos lang may sa laktod lang pagkasulti kay imong gi daw Pakawawan. gipakawawan nimo si Reverend gani mingon kang may laki kinsa may laki nimo nabay may laki nga kanang matud pa og ni Reverend pa ikaw magay nagkapamaayo na noon kay nanguriksyon kaniya kuno na ha sa panahon sa atong panag-uban din sa pagwali karon mo lang nako may gisulti kay Okay, mao na nagwali mali. man mo sa una din eh. Ako maninggi pugong-pugungan kay di ko gusto nga si Reverend may ubos nimo unya dunan na sa lain nga mga sistema ka sa kahibsanay ninyo sa panahon sa atong pagwali din ug nakainumdum ka ug wala gyud ka nara nimo imuning idinay basta imuning gisulti sa makadaghan nga human tagwali ningon ka kining mga pamaagiha sam kining atong pagwali kaning pamaagi karon sa atong pagwali nako wala pa ni maabot ni Reverend wa ni makuha ni Reverend di ba ningon ka na nga dili lang kay makausa makaduha makatulo kamo istorya nako ni ana humantagwali dinhi busa ako lang gipanid-an kay akong gipanglantaw nga moabot Puntod di ka sa kadiyot Sam. So sa to pa Brad Sam, siya maoy nagpakamay laki sa Biblia kay matud pa niya nga wa pa ni mabasahin ni Reverend. Bisan ako gani iya kong giingnanan nga kining sitasa wa ni mabasahin ni Reverend, kining sitasa wala ni niya. Kanang iyang gigamit nga masita. So kinsa may nagpakamay laki sa Biblia? Ikaw Brad. Di ba? Ikaw, muna, kay- Bisan pa sa imuhang inistoryahan. ha nga di lang Padayon, kamo Sam, angkon- padayon. di lang kamo angkon Brother Valencia nga sa tanan nga mga istorya god nga labi na sa nahitabo nga mga kanang eleksyon unya mingon pa ka nga gi-expel ka gumikan kay wala kamo suportar ni Reverend sa iyang kandidatura ni adtong mga panahon nga midagan siya nagpapili isip barangay official sa daton niya pero ang labing tinuod niya na Brad Valencia ngano nga na-expel ka gumikan ang number 1 nga rason tungod kay nangubi ka na sa mga doktrina nga si Reverend gibuo niya nga doktrina niya imo nang gipakasayop ang mga doktrina nga iyang gipalig-on diri nga para sa iyang sa dili para nato ba sa mga members PBCM ikaw na po nangahas pag kubi-kubi ba mo nang usa nga na-expel dinoon ka sa pagka-ministro sa pagtulunan nga PBCM
Oh, yun ana Brad Valencia ay lagi kasakit kay kita managsuon man tas pagtuo diha kang master ang imong gituan mausad gyapon ang among pagtuo gahapon usara ang atong pagtuo pero ang amo lang subo lang gyud kay mi ba kay imagine bagog ka si Reverend anak ni master nga maoy imong giilang nga Dios si master ikaw sa imong kabahin Brad Valencia pananglita ng imong anak panamastamasan sa pagsulti sa mga tao unsay bation isip o sa kakaamahan nga ang imong anak gipanamastamasan sa pagsulti ikaw mismo sa imong amahan malipay ka ba nga ang imong anak gipanamastamasan sa pagsulti nagtuo ka ba Brad Valencia nga si master nalipay sa imong gibuhat nga anak si Reverend ni master sa material unya maingon din ka maingon si master walay anak walay asawa walay inahan walay aman tinuod sa pagka-Dios apan sa iyang pagkatawhanon naay siya'y kalabtanan sa iyang anak nga mo si Reverend tapos imo lang dayon ingnon nga iya paggingon kulukoy kang dako loy iya paggingon ha? si Sara Tikasan ka sa pagpamatuod sa Biblia ha maayo bagod na ha mo ka na Brad Valencia nga dili lalim ang imong gibuhat sakit na para namo ha ayaw pag-ingon ana kay unang-una dako tag-utang kabubuton ni Reverend ang imong mga sitas nga gigamit ha kang Reverend kana bisan ang among mga sitas kang Reverend kana unya pahuman imong panamastamasan wa kay utang kabubuton ba tinuod lang sa pagkasulti kami nasubo gyud min ining mga bahina karon iya nga ibasihan bro Cesar nga kulba na kay ka mosulti pati pa mga personal imo pang i-appeal ang mga personal basaha ragod Brad Samuel ang Proverbio 29 paunsa ba ang gipakita sa Biblia kalakip ba ang pagbutang-butang o kanang gitawag og imong bakawawan ang personal sa usa ka tawo ang ato adiri biblical ta para nga masabtan sa mga kaigsuonan usab basa daw ang Proverbio na baka naibaw-an ba na nimo Brad Samuel ang kanang Proverbio may tingali mo basahon ang kanang Proverbio atong tan-awon sa diri sa tuang kuan nga 29 nasa Proverbio Brad Samuel katong 29 ba na nga gipakita diha nga dili pwede nga manghilabot ka Proverbio 25:9 Brad Samuel unsa bay nakasulat sa Proverbio 25:9 Anya, Brad Cesar, kay ang iyahang kung gihimo karon pulos na personal below the belt na ning iya Brad Cesar sige daw basaha unsa naka Latin basaon ning 25:9 sa Proverbio giyon matud pa dinhi pakiglang tugi sa imong katungod uban sa imong isig katao lamang ug ayaw pag-ibutyag ang tinago sa ubang tao busa gitugot sa ang pagpakiglang tugi ang pagpakiglang tugi para sa imong Katungod. o sa ngadto sa imong isig katao lamang unya. sa imong katungod pero ayaw pod ibutyag katong mga tinago Sa mga imong sa imong isig isig katao katong mga personal na Bahin. kanang nga bahin imo na nung ibutyag na unsa ang atong tumong sa paambit ngadto sa atong isig katao aron makabig sila diya sa maong pagtulunan aron makabaton sila kaluwasan na unsa imo naman nung tamnan para katong tao makabig maura poy maingnon nga malaglag hinuon to Brad Ake na unsa naman Punya iya pang gipasangin lang si Reverend nga yawa kuno ya, kay imo pang yawa kay matud pa pinagis pagkanta-kanta kuno Brad Cesar atong isubayon na no ani ra man gud ni Brad Samuel palihog ko sa pagsugay iyahang statement dinhi sa DYLA matud pa niya nga nagluhod sila diha sa palasyo dayon gitawag si Reverend ni Master pasakas taas pag abot nila sa taas ang naad didto mao ang amahan ni Makarayo si Sibyo Makarayo unya si Reverend og si Brad Ake unsay sulti ni Master dito kang Brad Ake nag-ingon si Master dito kang Brad Ake o kang Brad Loloy o kang Reverend na Reverend Loy
Dili ra ba tanan magwawali imo, bantay ang mga magwawali. Dili tanan imo dapig nimo. Oo. Sa to pa matud pa naki, nay dapig, napoy dili dapig. Busal niya, kinsa may gisultihan ato nga tulo man mo. Kinsa may gipasabot ato ni master nga matud Karon. tulo man mo. Di ba? Bantayan ha. Ha? Nga ikaw usamang ka diha sa kanang pag-istorya ni master kay kamo may nagkuyog. Loy. Ayaw pagkumpiyansa sa mga magwali kay dili kanang tanang magwali imo o dapig nimo. Di ba? Mo nay pahayag ni master busa do na day mudapig, do na ipoy dili mudapig. Kinsa tong dili mudapig? Usa na ka anak kay nakigal kontra ka ni Reverend wa ka jud makasabot anang puntuha nga ikaw may giingna ni master nga kun lungog man ka sa pag-istorya ni master. Kunya, Ha? ang dayon ang iyang gihimo Brad Samuel nga giingnan man lagi si Reverend nga Oh, katong balay dayon. Oh. giingnan si Reverend nga Loy, dili ra ba ang tanan magwawali imo? So meaning to say, ngunaon nimo nga doon na gayud ay magwawali nga dili gyud kang Reverend mo dapig. Oh, mudapig oh. Ha? Gipaunahan ba siya ba? Karon unsa dayo giingon dayon sa pagkonsulti ni master gana ako no si Sibyo. Ke bantay ang balay ni Luloy. So naibong kuno siya nga ngano man bantayan man ang balay ni Luloy nga nasunog naman. Di naibong siya. Isugo siya, ni master, pabantayan. Karon ang pangutana Brad Valencia. Gisugo ka sa pagpabantay kay ang balay matud pa nimo mao na si Luloy. Kay naaman sa Biblia na ang imong gibasa lugar kibali. Karon tugutan ta. Bantayan nimo si Luloy. Wa mingon si master nga ki bantay si Luloy kayawa ra ba na. Pero unsa imong gibuhat? Kumo kay na nagkanta dito sa taas kay si Reverend sa una naaman siya bidyokihan sa taas kay na may magkanta-kanta. Nag-ebanghelyo si master atong tungura. Ningon si master, kana nagkanta das taas, yawa ra ba na, mupuyo ra ba na dinis palasyo? Ang pangutan na karon Brad Valencia. Giun sa nimo pag kahibalo nga kadtong nagkanta si Reverend to. Kadagama mo kanta dito sa taas. Ang gisugo ni master sa imo, bantayan si Luloy. Dili kay bantayan nimo kanahimo nang yawa si Luloy, pero unsa imong gihimo karon? Imbis nga pabantayan nimo sa Reverend, imo na noong gisungag na mayo ka na imong Yan na gibuhat. doon, nibiya na Imbis nga gisugo ka sa Ginoo nga bantayan si Luloy, ha? Kay magwawali gud mo. Ang imong gibuhat imo na noong pakuwawan si Reverend, imo na nung gisungag, imo nang galiginan ang mga tao, tuo mo anang yawa na. Mo lagi na Brad Cesar. Uyaw kayo nga siya ka, Brad gisugo Valencia. sa pagpabantay. Oo, siya Siya na man noon ang mo unay. gisugo pagbabantay. Nga wa man noon kabantay. Oo. Ang pagbantay to imo tong palitan og aritas security imong gibantayan imo tong risgo tong balaya. Pagbantay. Sa to pa pagbantay, sa to pa kay si ang balay si Reverend man ang iyang lawas, sa to pa noon sa banon, wa man nimo bantay ang iyang lawas na mga may naay ni pasipa Isawan hinoon niya. usa noon kas ni pasap ni pasipa niya ke nga gisugo kang pabantayan nganong wa nimo ni bantay imo na hinuon gibiyaan imong gialkontrahan. Naunsa naman noon kang gisugo ka ni master. Dako biya na nimo ang tublog bagons ke. Nga ikaw mo'y gusugo ni master pagbabantay ni Reverend. Unya karon imo na Sungag noong niya. gisungag. Ha? Wara ba mayhon nga sungag gana? Kay iya na siya wa unya. Kay yawa na. matod pa yawa tong nagkanta. Wa di ka kay baloke nga ang bulaton sa Dios Kana. kay ato man nang Si Pedro, sige. O giisip man nato ng amahan. Amahan. O Ang Diyos. Unya ang Dios Si sa Master. topa kung makasalata mingon gyud nga sa real nga amahan. Bisan sa iyahang kagalingon na lang. O sa kagalingon ato Naman na naman siya kay anak. amahan. Oh. Ingnon magitas amang man yawa man ni bata oy. Oh. Gay man kay ulo, Oh. gay man kay utok, buang man ning bata. Og pagisgot sa imong amahan nga yawa ka, nayawa na lugar. Yawa na ka, lugar te. to imong anak. Ha, yawa na tong imong anak. Oh. Ingon ni anak gyapon ang sistema ni master. Ha? Dili kay igur dia yawa Gansangan ni noon niya nga, yawa na gud Inuno noon mo Reverend. yawa. Kung mao pake abilidad na sa Dios o mahingan og yawa. Ibaw. Be, sample. Ibaw ka nga sa panahong Kristiyano
Isa marais lang. si Pedro. Kay ang oras. Ha? Si Kristo, ni gistorya niya si Pedro, may tuda sa iyang kamatayon, ha? Oh. Mapatyon siya. Pero unsay gingon ni Pedro, gibuhat ni Pedro, iyang gisanta ang mga sulti ni Kristo. Kristo. Usa may repute o response ni Kristo? Ikaw, pahawa diya Satanas, gingan niya si Pedro. Kay ikaw, mo'y babag sa akong bulaton. O niya, kay paghingani Yawa na lugar. Kristo, ni Pedro, gingan na si Pedro, yawa na lugar si Pedro. Kay, Oh, perti mambasa ni Brad Valencia sa Ang sinuwat ni inuwag Pedro. Sa basa Gani. nga, nas Mateo nga, kanang kasaysayan ni Pedro, ni Kristo nga, nagkuan siya, nagsulti siya, may tungod sa iyang kamatayon. Muna, kay nga dako ng sayop. Ang Iya, mo. gispakasayop lang yun niya ba? Mo para ba nga si Reverend nga Iya, bisag yung yawaon. nga matud pa nanikamot siya nga matud pa magduol unta ang iyang kasikasing nimo. Kay usagog ko sa istorya ni Malayo Reverend din Re, noon. wala lay oras. Sige. Nga moabot si Reverend Re, ingnon ko, Sam, puntakas aki kay Oh. gusto kong makig-istorya niya. Oh. Kay kung moingon man niya gusto man matud pa niya nakasala ko, ngay kog pasaylo niya kung mao ni gikinanglan para lang magkauli ang amayong kabubuton. Kabubuton? Ngun ana ingon ni anak ka bililhon ka ni Reverend sa unang panahon kay naunsa man in taon ka karon Sungag naman ingon niya. mo noong hinganlan Kawawan mino niya. Imbis nga gisugo pagpabantay kang reverend gisungag ni noon. Niduta ni gwardiyaha oy maunay man ni noon. Mo na ilisod ni mo Brad Valencia ay lagi kasakit kay kini amo managsuuntas pagtuos BBCM. Ninguha gyud mi nga mubalik ka mag-usa ta. Dili kay imo ni no kontrahon. Mayingon ka nga bungkagon niluloy ang PBCM kinsa may mubungkag di ba ikaw? Kaya mo naman ipadiskarte sa mga membro, ayaw magtuwa na niluloy, kayawa na. Nakinsa may mabungkag sa PBCM. Di ba ikaw? Nga pasangilan ni mo Reverend, nga bungkagon ang PBCM. Noon sa ba ng pagkaistorya, oy? Bueno, Brad Samuel, waan magbutay oras, no? May tao mataas-taas ni, maluoy yung tao na itong kaisuunan, no? Nga matabangan ta ni ang programa din sa radyo, nga hatagan ta nila o gamay nga grasya po ba nga para mataas-taas po ni tao ng atong programa. O magpasalamat ta lang ta sa kang Reverend o bano sab sa atong langito na matutulo di Ban Master Tomas Union Senior nga unta masabtan to ninyo ang amo ang mga mag-repute sa ato ang isuon Brother Aquilino Valencia ay lagi kasakit Brad dako migugma nga mabalik ka dinhi gahapon sa ato ang grupo sa mga ministro. Kini yung alagad sa kanginan si Brother Cesar Patiuban sa kauban. O kiniusab si Brother Samuel Montimayor nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gyapon kita sa samang oras og istasyon og maayong hapon kanatong tanan.